Bibisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Camiguin Island. Diin iyang gipangunahan ang inspeksyon sa bagong pasilidad sa Port of Benoni ug ang pagbukas sa Benoni Port Light Craft Landing Station sa buong isla. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inspeksyon sa Benoni Port Operations Building o pag-abli sa Lightcraft Landing Station Project sa lungsod sa Mahinog, Camiguin Island, Lunes sa buntag. Ang bagong Benoni Port Operations Building mas gipadako diin adunay modernong pasilidad aron mas komportable ang mga biyahero. Samtang ang Lightcraft Landing makaakomodar na og mas daghang sakyanang pandagat sama sa mga yate nga ginalantaw nga mas makapabibo sa leisure og marine tourism sa isla. Sumala ni PBBM kani ang tubag sa gobyerno sa taas nga demand sa mga turista nga gaabot sa isla. Gilantaw sab sa Pangulo ang kalidad sa mga proyekto. Because this serves as a vital link that keeps people, goods, services, and therefore opportunities moving that will enable families to return home, return to their businesses, to transport their products, and for fishermen to bring their catch to the market and tourists to enjoy this destination. O sasab sa mga target sa bagong pasilidad nga maundang na ang galihok ng mga fixer para wala na yung mga turistang mabiktima. It will also improve port operations, and that way we help eliminate the opportunities for bad actors, mga fixer, pati smuggling mababawasan dahil yung mga maliliit na barko ay dito na lang sila maglanding. Sumala sa PPA Camiguin tungod sa bagong pasilidad, andam na sila sa panahon sa emerhensiya sama sa kalit nga pagka-stranded sa mga pasahero tungod sa pagkansela sa mga biyahe, epekto sa pagdaot sa panahon. Aduna sa ipatumang sistema ang PPA para mas mahimong epesyente ang operasyon sa Lightcraft Landing Station tungod kay labing una kini nga ga-operate sa nasod, ilawom sa pagdumala sa PPA. Ang indirect po na impact niyan ay dahil sa turismo, di ba, multiplier effect po tayo pagdating sa turismo. So kung meron po tayong mga turista pong gagamit ng pasilidad, na andyan ang pangangailangan ng transport services, catering, at iba pang mga ancillary services po natin sa port. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.